Hi guys, majong bantag ni yung tanan guys. Suman ako kuhan pamalansa. Dahil sila namahaw na. Hi guys. Hi, good morning. Dahil mamas likod. Morning guys. Morning, Kama. Dahil si Jang istahan. Palangga ko. Uy, pagpang ngabris ko ang tindahan. Ay. Giyan guys, biplop nga na ay itlog. Nagilang sedaan. Taong na bagoong buwad. Paborito ni Gian, taong na sausaw sa bagoong. Nakailis na. Ano mo nakaluto na di? Nagpuntong nagkita pa man na yung ginawa. Naol? Ako na. Kasi bro na mo para masudan pa na pagpanyapon. Minsa ma'am. Talong o kanao. May mukha na mukha kaya makagilak man nag-ubo. Kailangan naman rin sige. Ayan na bro. Kaya ikaw yung mo sliso kay murag mga suwi mo ilong. Kada otra ba ng sobrasahang kay makalmuranas. Hey guys, magbuntang ni yung tanan guys. Lunes na pod karon. So may nang gitan oh. Sipat mo ka. Ngita kag dikil. Hindi ko mangita kag dikil. Unsa na day oras? Nagkarakara naman mo sa na day oras. 40. 40 naman. Muna kay late man na mata nag-alarm pag ngun diyan matugog balik. Useless lang pag alarm. Laos na ni nga ban labay ni. Nakaw na ma. Punisaw niya ni kapaligyan ako na inisaw niya kay gamit ko niya. Magamping. Bye-bye. Bye-bye. So na naglabyog-labyog sa imong bulsa sa imong kuan mo na maguba. Dali ang kabugto. Kasi bugto. Unsa man ka naglabyog-labyog? Dispenser man gud na. Oh, sala siya. Imuhang tubig. Dede kaya bra ko. Una na pa ni mo ang tubig. Basa man lagi ni. Nang-init na. Nanainit. Pero ganiha gauwan. Bapa na? Para pressure ko sa manoon pa. Ano siya manoon? Pero uwan gyapon ni kay nagadagam gyapon dito dapit sa kuan no bukid. Di plat yagi. Hi guys, medyo bunta guys. To na sila ninggi ka na sila sa kuan ispila kamera ni mama dali na bilin. Diyan nakaligo na ko guys. Nandiyan pakpakan ning kuan guys buungon. Dihara jud ni sa kuan bagong tuig. Karon pagajud na pakpaki, mao lamang kag tinuod batong giingon sa tindiro nga tamis kuno ni kay gikan kuno nig Davao. Ingon si Ja. Tanaw na to guys, tinuod batong ijang giingon. Tamis kuno kay gikan sa Davao. Tong kanan guys, pakpakan. Nakaligo na jud ko guys, gapon ako maligo kay kuan man tugnaw. Kamera ni mama dari nabilin dos mama sa kuan sala nananaw kuan dyan cellphone. Kanina lang may nabilin sa mga prutas salin sa kuan bagong tuig. Kaya pinjang ipakpakan gapon aslum. Mo lamang kakani og kuan ba ni guys, tamis ba ni? Naningan man tong tindiro nga tamis kuno kay gikan kuno Davao. Tinuod ba ka to ijang giingon? Tanaw na to guys. Kuan ba tamis ba? Tamis siguro. Kining smile naman. Nga, nang smile na.
Kami siguro ni kining smile naman si Ja. Di man simangot. Kaan kag buongon ma? Kaan na kag buongon? Hindi ko. Ano man? Hindi ko pwede sa nana. Hindi ko kausap. Basilig tamis ni. Hindi naman tungagikan ko nung kuan Davao. Mga tamis din ng taga Davao no. Shout out sa mga taga Davao. Sa Tagum City. Shout out sa mga taga Tagum. Mga untag buongon. Ito sang pagpakagtarong tamis ba? Mingkoy, patangad-tangad mga mingkoy. Makaan kag buongon mingkoy. Gamay panit ra may baga dani. Kung ano ni gamaran ka ni unod? Gamay kunod. Sa nila magamay kunod basta tamis. Be tilawan kunod na tamis ba. Tamis. Tamis tayo? Saan ka? Hindi ko. Tamis guys, wala man butong ko ang tindero. Tinaday no mga buongon gi kag Davao tamis. Sabaw na? Niyo man to siya gikan kuno ni Davao. Tamis siya sa tubigon. Lami na. Tubigon. Mo niyang gipangita nga buongon. Tamis nga tubigon. Bisag at may rasi sa glusok tamis. Hindi, mukha ko kamukha niya akong tiyan din. Kaya lang ko. Muriak imuhang kuan. Muli ako sa niya akong tiyan. Manday na. Kung po alam sa ako. Kanta guys. Bisig mawagang ko na ni sipon. Kagbungon. So gagmay siya lusok, tamis. Siya naglaway na buongon. Kurang pimukaan dani kaya junjun hindi junjun prutas. Samot na siya di mukha prutas. Mula mo ang prutas dyan sa bagong tuig niabutan pa ron kay ako ramitikan kaon sila di man mga on. Nga pa guys oh. Wala ba ni? Nabintay uno isa ka buok. Nagamay-gamay ra ganiyang gipili kaya mga mahal man. Pero di magmahay kay tamis. Mahal na naman. Nabintay ko na day. Mahal na. 21. Ito sa butang sa rep ng uban.
Ano si mama guys? Nanaw siyang cellphone. Yung mga uniform ni Gia na pa diho pa na masaka. Si mama busy siyang cellphone. Pero pato na niya, 50 na lang ah. 50? 50. Diyan na i-charge sa mga 30, 25. Oh. Charge ni mo. Ikaw Mingkoy, sa mo ang gi. Una-una Mingkoy. Yes, na dyan guys. Ninguli na. Ting paniod to na. Diyan ang katang driver. Ninguli na. Dito ta guys, kay gutom. Jagang bugas guys. Sarang takli ah. Intubo. Sexy Oo, na dari. As magikan. Laag ka. Nagasa mo ko padung. Kapag mo ka. Nasa ko padung. Maglaag ko. O, mo ko'y padungan. Huwag mo ko'y padungan. Nasa ko maglaag. Hindi mo po ganan. Magsuri-suri nga kurang isa. Magkansa ko guys. Magbukad eh. Ikaw anak mo siya. Maghukad sa ko guys. Kay mukha na ato ang driver. Nga sweet lover. Darag pakpak sa bungo. Kuha mo na ko ka inom vitamins. Very good. Very good kay ka. Kusog kay ka masuko na. Siyempre, para ram na ninyo. Kusog Ako ka okay masuko ako. nga di mo inom mo vitamins dahil labaw. Kinalan mo inom mo din mo. May mo pare-parehan makalimot. Ikaw huwag mo inom dahil kapoy ni mo ang lawas. Ako na rin mo danis bahay. Hindi na kinahanglan. Yun. Nun. May trabaho wala kaya may vitamins. Oh, Lagi mong gihatod nga isda ganiha harang inunan. be, kana rami na. Gimingon ako kinununan. Ang dako po sa kutsara. Naman. Kanara para isang ungit. Dako para tong ingot. Dako apod. Para tambaw sa kutas ba? Isang ungit. Wag kutas. Uy, napay talong. Ay, alas 12 na mo yan. Ang ginunan, nag-isda nga isang gihatod ganina. Nagay sinununan nga GG, Kay Gigi. galunggong, sa pitawag ni tatay na ni? Tabudloy, Kabudloy. Tubudloy. adani, burot-burot. Sa Manila kay GG mani, Ingon sila ang galonggong isda ng bayan. galunggong na isda. Hey guys, mga untagay, dito ko. Ano patabion man ta? Oh, di ka mo tabi? Di ko na mapatibihan. Dre. Hoy, tabi taman-taman yun dyan. Tut-santo, doon ay tabi. Dre nang. Dari na ko. Doon ay tabihay ha. Sa tumpang mo. Doon ay tabihay. Asa kalamang itabuan nyo? Ang itaguan kay ningas gian, i-reserve ko no kaysa ko na ipanyapon. Ano yun to guys? Urong di ka na nga. Anlang tao, inuun. Saging, napila lang kamo. Isa na lang. Pagpiso na ba nang dawin? Santeria. Yung baligya, uno binsing. Santeria to, pisa santeria. Banggit, mura man nag-promote. Banggit ko sa pangalan. Promote? Promote ako na maligya. Kuhan, pagi. Nag-promote si mama sa naman nagsaging. Baka naman. Kay barato rin yung saging, tagpiso lang dawin. Yan ang gipromote ba? Kaya baka naman mabalik na po tag piso yapon. Ay, claro. Ito may nagtulo, sige, tapos eskwelahan. Kapag lili-lili dito, wala man mo gawas. Hindi ka siguro gawas ng bata. Sige dyan Shopee. Ikaw na. Ay, wala pa man. Wala pa. Wala pa man din, no? Pero tayo ko ang nabinta. Yan ang bata ka. Hindi mo ito mapalitan ng mga kuha na order na lang. Para maunti-unti. Kaya ulit ako na may gusto. Hindi mo ito makabot-bot. Huwag palit kayo dyan sa ganahan. Yan ang ordero. Muna dyan kagaling ang gusto. Siya rin mag-order. Dagan mo lang natigong kwarta na December. Contact sa Gcash. Mga pamasko. Yan. Dagan kayo nagninang. 20 ka parisan. May 40 ko ng ninong-ninong niya. Kaya 20 ka babae, 20 ka lalaki. Grabe. Yan yung ninang. dagan lang yung nila. Kaysa buntis pa ko, dagan na may ning saad.
Nga mo maninay sila, la sige, lista. Nung ipang lista. Mato pag bunjag kay kumplito ba po silang tanan. Katungin saad. Nagburos pa ko mga 3 months pa siguro tuwang kay dyan, daganay ning saad. Ninang ko ha. Dagay niingan nga. Kanay mo ang anak Jin, kuha na Jin. Baji na kay kuan ka. Ning blooming kuno ko. Dagay niingan nga, baji kuno ka ang anak. Patrawas laki. Sige ko ultrasound. Siguro katulo ko nagpa-ultrasound, pabalik-balik. Di dyan makita nag-gender ni Gian. Misagun sa kuan sa katong nag-ultrasound, di dyan makitan kay iali ko nagtiin. Mao to nga pagawas. Na-surprise rami kay laki na. Pero ningasa jud ko nga baji ang anak, kiningan man sila nga baji. Kaya gahantang ingan Rian kay idol man na si Rian Ramos. Mentay. Away pa mi kay jang ingan ni Jumong, di mo ko ganahangan na Jumong. Grabe pa nangangalanan. Sikat man kuno sa lida kung sikat. Nag-explain na sada. Kaman. Mas kaya na tuta. Mayabang Dampo, estanan ba? mayabang to masyado ah. Mayabang din namingan nga mag-ice cream, medyo gani kay gialo ka. Librehon pa ka. Lagi. Gamingan pag mayabang. Dampo na ba estanan? Gani. Oh. Ikaw pa review, ikaw pa mayabang. Bang ice cream na po kuno pag ice cream. Medyo mahal ko rin sa gusto. Jesus! Parang ka-cute, tagilang sabi. Imo na, ay Ano isa. ka man eh? Hindi ka ta. Dudong wala. Hindi mo na oh. Gamay ragi mo. Nga tagrang gamay. Ano rin? Hidang ka rin makaglawas, gamay rin mo ang kanan. Klaro. Naibuong na to. Buongon tapos kuno kayo si Didi. Muna ni nabiling. Kontang tayo, kubik yung kang kamot. Go to kwarta. Muna ni nabiling, kaya ang gisigihag taon. Tamis na nyo. Ang tangi baka nang paano ba? Tami, foreign line, tagpanglasa. Kaya dito sa buholo, natinga sila, kinangaan silang buongon. Pag sinanay gitamisan, sinanay gitamisan. Sila Pag sila gitamisan. gipangasluman sila. Pagka na, kaya ramang tamisa, nangatawa sila, parehas daw mininanay panglasa. Maihanan mo tamis kay kanang yan na lang ako. Agoy. Dali tamis sa ganyan. Na, alawa. Baby. Tamis lagi, kaya mo matangtang sa Spanish. Basta napakunipo na yun. Kampanan. Pero Tulan lang sa kabukti buok at tulang tunawas diyan. ini kalibang mo, bawal na niya po. Oh, Unsa man ni pagkaon? ano ni mo? Pwede pag imura pang tanlan dito para nagawa siya mga kuno, tibok niya. Nguta na pa magagansahan pagkaon. Meron mo gaya, uy. Manhalin ang talong. Tamis da ba? Tamis di. Ang bugnawa. Hey guys, Wala silang pangaon. kumanagkaon guys. Yung layas na guys. Nang layas na. Umanaglamoy ang mga unggoy. Pagkaon sa kumingkoy guys, ijahang sudan guys, sininganan o ka ng sinabaw nga kumingkoy. Paano naman si Jari man si Arte? Basta na alam may kuwan isda. Basta magandam na gani kong pagkaon mo, sampit na gani kong mingkoy, manilos dyan as pangit. Magsigsugagit. Pag-uwat lagi. Hindi lagi ko kuwan-kuwana, kaya di ko gananda ng mga batasan ngayon mo ko nga pangit-pangiton. Pag-uwat na magtrapo sa tanan ng lamisa. Nadari siya nagpamangit. Pagkaon sa tanikuan guys. Pangit. Same rin ni sila pagkaon ni pangit og ni Mingkoy guys. Ininuon lagi sabuan sa kuan. Pangit. Are you okay, pangit? Nana po lagi mong tigkaon sa tinaktak ko. Oh. Ikaw na. Siya po yung mukaon sa mga Ano tinaktak. ka? Wali ka pa ka na si Muhang kuan. Muhang amo. Tinaktak ba? Paborito dyan ni pangit isda ba? Oo na. Mo nila mga pagkaon guys, di mo na sila mukha mga dugpo, di sa Waman maanad. social na mga pagkaon na mga
Kuha, di na sila mga un. Saan mo na eh? Kwarta?